Rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano nili ako masagama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Alas 7:45 sa atong oras, niya na ang gugmanggiyahan nga giulatan sa mga inahan nga nagbagutbot kada ganap po'y labunon, ha? Kung maglabon, oy mga bossing, mga sir, kung palanggan ninyo yung mga asawa, ayun na napalaba. Barato na mga karon magpa-laundry. Download lang mo sa Dirtbag. Dirtbag nga app. Kung nakalami pagi karon sa Dirtbag, kaya na sila'y Labanaw Pay Later. Di siyaro. So download na Dirtbag. Kuwao na diya ugma iuli nakaplansa humot na nalabhan na. Bisag asa mo sa tibuok Cagayan de Oro, barato ra kayo. Na mag-iuba nga depende kung layo ka. Kami ni Bahal, ayun na. Ayun na mo pagkuhan-kuhan. Ayun na sa mukha yung kaugalingon. Kami na imuan na das yung balay. Kuha na mo ninyong labada. Iuli diha plansado na, ha? Dirtbag. I-download na siya nga app. I-swipe lang na. Dali ra kayo, ha? O siyempre, ating gugmanggiyahan ay atid sa atin ng Biramax Capsule! Ay mo kabala katong niadto dito sa Butika Pangmasa o nanatay bagong stocks dito, ha, nagpadala na ang JB Pharma. Kusog kayo ang Biramax diya sa may Butika Pangmasa diya sa may Beles o diya sa may Kauswagan, ha. Napadala namin dito, ha. Ano man nakusog ang Biramax? Siyempre naman ni say tongkat ali, Korean ginseng, ginkgo biloba, napagi horny goatweed o da. Kabalo ba mo kanilang daang tongkat ali, ha? Kini usa ka herbal supplement kung asa ang mga ugat aning tongkat ali. Morning native gini siya sa Southeast Asia. Morning traditional medicine sa Malaysia, Indonesia, Vietnam ug sa ubang mga lugar sa Asia nga makatreat og malaria, infection, manghilanat, male infertility ug ang erectile dysfunction. Mo nang ang Biramax capsule na ay tongkat ali. Ato na mo sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro o Save All Pharmacy or ato mo sa Butika Pangmasa. Di ba? Nara, pag Biramax capsule na. O siyempre ang atong gugmangya kaya din sa atin ng TCK, the King of Colon Cleansing. Dagan salamat sa tanan mga nag-order na sa ako, nag-PM sa ako kay akong gipa-cash on delivery. Namang kayo ba nga di gusto matog pharmacy? Sige, kay amigo man mi diha. Sa mga taga TCK o i-PM ninyo ang gahi ni Bay o ang Bitok-Bitok University or ako. Kuhaon na namong detalye tapos ipa-cash on delivery. Para ang uban mo hadlok mo ganang magbayad daan ta. Basta nyo di-deliver. O kani may nila ang TCK kay nay cash on delivery. Pag hatod dia sa inyo, haya na din bayari pag abot, ha? Wapo mo kaning TCK sa tulad anay lang. Kadi lang ni siya pang detox. Pampaniwang sad ni. Ug grabe ang ingredients ani. Dunay Indian pat, tamarind, Garcinia Cambodia, malunggay, lemon, barley, green apple, psyllium seed powder, guava, stevia leaf extract. Grabe. Kompletos ricados mo na tistingin ninyo. Bisag usa ka box lang tistingin ninyo. Para dali ra na mahinluan ng inyong mga tinai diya, ha. Kay murag dugay-dugay na kanang kalito, murag ang sulod anak ato parang December. Bosa mag TCK na, the King of Colon Cleansing. Ladies and gentlemen, the celebrity taxi driver Lito Inglisero. Hirap talaga maging pogi
Mahirap talaga maging heartthrob. Nakatilaw na ka sa kwan? Pinakabagong Mustang? Wala pa isang Unsay meaning sa Mustang? mangumusta kung mangutang. Mustang Alcomix, ha? Lami kay ning Mustang ay mo kabalaka kay 10% alcohol. Ideally pa kuan ini sabay ladies drink. Katubang mga panawag sa imo ba? Ha? Katubang bagong ligo ba perminti? Unsa? Katubang mampahatod sa imo sa boarding house ba? Out mo headphone yata. Mo ni siyang bagay painom anay mo mga girls diha. Ha? Kaning Mustang available isa sa Ororama, sa Champs Convenience Store, sa Carmen Mart, Golden K, available na. Itry na ninyo ang Mustang. How are you, brother? So far, I'm fine and good. Mapi. Ah? To all the listeners right now, good morning sa tanan, the District 1 people, mga supporters nako. Ah? Good morning sa tanan sa kang pagyukbo sa malabot nga councilors Distrito 1, Labor Bernie Bitok-Bitok. Good morning. Ay pagana namina to si kuan doon. Ang mga Si taga Konsehal Lordan Suwan. ang mga taga Hilltop do naman. District 1 na diha? Oh, District 1 na. Okay ka. Hop, ito muna, brother. Ang atong Litos quote of the day. Wala. Anara. Crowns aren't... Uy, nawala lagi miyan. Sige na ka. Crowns aren't made of the race stones. Unsa daw? Crowns. Unsa? Crowns, Corona. Okay. Crowns aren't made of race stones. They are made of discipline, determination, and the heart to find alo the cold courage. Sa lakta na pag-istorya ang pasabot ni Ana. Ang tamban sa bunbon nagtapok. Layo ara. Ayaw cool. Ayaw ba? Ang cool. Ayaw lagi cool. Kamuros mama ni Col. Balobis mama, kuyo ko DJ cool. Dear Kagay Bernie, Kagay Lito. You're the heart Bernie and the heart Lito. Musta mo dua? How are you both of us? Tanan na mo sa maing panglawas. I hope you're a good buddy. O tala matagaan ko ninyo kahayag sa akong problema. I hope you give me a light of my problem. Itago na lang ko sa pangalang si Ricky. Just call me, my name is Ricky. Paharon? I don't think this Asa na kasi Boss Ricky Paharon ka lang, ha? Napagayapon siya sa bulwa ba na? To sa kwanto, igpit. Ay, pit ba? Boss Ricky Paharon. Uli ta, pre. Ako naman. Uli ta. Ha? I miss you, Boss Ricky pa. Di ba ni si Paharon, dili? Lain nga Ricky. Lain na Ricky. May tungod siniso sa kababay nga akong naila. It's because of the girl when I met. Naitago na to sa pangalang si Angel. Just call me, my name. The girl is Angel. Grapo kay ngala. Angel? Angel, ha? Bagong ligo. Okay nga niyang naitabo! This is the starting of Love Life. Ay, ginoo ko, sa'yo pas buntag imong dagway na lang ako makita. Hi, Angel. Good morning. Sa tila na ilang kaganina, burag, okay pa man ako morning, pero na naman sag ka, burag na daot na akong morning. Nainan ni mo eh. Saan po ka magpa-cute-cute na po ka? Abi ni mo, giganahan ko na imong bago ni mong t-shirt nga yellow. Nag-breakfast. Nag-breakfast na ka, Angel. Oh, Siyempre, alam mo duty ko nga, wakoy kaon. Sabi na ko wala pa kayo. Ikaw, ay, kablo ka Ricky, ay ko si pa, nanapon imong pahumot to nga, ang imong humot sa imong taxi o imong pahumot, usara. Mo naman, gikuha naman. Usaray budget? Giusa na ba? Ano man pa-cute-cute ng gikas ako, wag yung kaya angay tayo, imong kini pakita-kita na imong kandiis, nga di na ba na kandiis, kabalo ko bugas-bugas sa ba nga ni buto. Kabalo biya ka nga idol kay kanako. O yun na nga. Ay, Sa balay bitaw digid ko katulog kung di na ako madumduman imong dagway. ay, ginoo ko ni mo, Ricky.
Di ko gusto nga mamasakitan ka ba, pero sa tinud anay lang, undangin na imong pa-cute-cute matag adlaw bi. Kay, kung nakay plano, I'm sure nagpa-cute-cute, magyug ka kay manguyab ka na ko, no? Di ganahan, di ko tanaw niya kumubo kayo nga sayal, no? Kana mo, para sumangil ko magtrapo-trapo sa lamisa kay paglihok ni mo gamay, ganahan ko kay makita ang kangit-ngit. Takabulog yun ko sa imo, tanan ako post, basta gali nakabra lang ko, mo like yun kay kapaspas, kay kamula. Tulo pa ilike. Pero, sulti na takadaan, pasaylo agyo ko, kung nakay plano na ako, nana ko'y uyab. Sus. Ilog man ganang naititulo, ayaw pa na. Ay sus, ko. Takong sa dagway lang, layo ra kay nimong dagway sa akong boyfriend. No, so far, try until you succeed. Ay, dagan kay mga helper diha kuan. May padya na lang ka kay kung ako'y mong gusto makuha, burag taas ra kay kag ambisyon, lakiha ka. Wala to lang ang panahon. Sa so, lang yun. Sa bagay, ganun ko nimo kay buutan, in fairness mo ha. Pero, burag ka nimong dagway, di gina mo pasar na ako eh. Wala to lang natong panahon good, no? Basta di ko mo surrender. Tapos mo nimong ibit-bit-bit diha. Pagkaonasan. Of course. Saan eh? Uy, kasabak eh. Kasabak eh ni? Yes. Tapos mo naman sa baso. Soft drinks. Soft drinks. So di na ni pansit. Di na iwan, na pansit. Ato may gisiwan na panos na pansit. So sa na, ihatag ni mo na sa ako, ang kasabak o kanang kuan, kanang soft drinks mo ba? Akong ihatag sa imo. Kabalo biya ko nga. Kada buntag biya ko halos gadalag pagkaon para na imo. Bugnaw na. Ang kasaba. Soft drinks. Ikaw, pagyapo ka na katuon. Bugnaw. Ang soft drinks. Ang kasabak eh. Be, lami baka na usap-usapon. Ang soft drinks. Ang kasaba mo na Parang way sakto yung mong tulog ka ng lawa mo. Nabilar ko sa iro gabi. Kabalo ka, kita ka ng lalaki diyan sa kanang sa phase 2 nga usay mo ni dinhi ka ng macho nga dakog lawas. Mo na akong boyfriend. Tingala man ka. Kadakog mata to. Dakog lawas ka na ba murag ga gym bitaw nga murag usay ang t-shirt murag huot na kayo. Kabalo ba ka? Kanang ga-gym daw. Kanang matso na gid kayo, kanang gamasol-masol na. Gamay. Ha? Gamay daw. Ay, dili tinuod eh. Anggol-anggol raman ko na siya gon. Ha? Anggol-anggol raman na siya. So ay na, nagselos lang ka. Kay dako kay siya macho kay na siya. Hay, kabalo ka. Di mo tinuod nga gagmay ilaw eh. Kadako ra. Kana pa lang ilang abs nila. Kadto siya, kadto lagi kita kapisto, kadto. Balik-balik. Kasi ba line, gwapo da sa face to nga dakong lawas day. Na kanang murag pamaak ang t-shirt din eh, ana. Nana akong boyfriend. Giila na ka daw, ga. Taka, ang bayana ka. Sige lang. Nakita na ako dito sa Gaston Park. Gaston yun. Nag-inom-inom sila soft drinks. Ako pinamlagyan sila sa fountain. Nag-inom-inom sila soft drinks. Naikuyog, babay. Yes. Ayaw, ay buhat-buhat istorya na akong Ay. boyfriend. Kaya kana akong boyfriend, buutan kayo na. Nag-uban lagi sila babay. Ikaw, bahala ka. Basta kayo na maghilak lagi ka. Ko. Pero maghulat lagi hapon ko. Modaot. Istorya pa ka di pampandaot diya. Di ko mutuo, anak. Kaya kana akong boyfriend, grabe kayo naka-loyal sa kuha. Bisan pa manusayan ako yung makita nga panty siyang sakyanan. Pero ingon siya, ahente daw si Ana. Kadumdum ka gatos kadlaw. Ahente siya sa soen. Kadumdum ka gatos kadlaw katong gigawas ka nga gusto ko muban di ka masugot. Di ba nagmotor man ko ato? Nalabyan ako dito. Ikaw mabuhat yung kang mga istorya para lang kita nga madawat ng record sa kung kana akong boyfriend faithful kay nagabalo ka alagad na sa Ginoo na siya kay matagmisa nila di nang masabiran ni sa hapon nga kuha man na siya sa kristan man na siya. O so man Ang sa malagor to yung gitrapo-trapo singot lugar kinsa man daw. ayaw mo buhati kabalo ka Ricky kung magingana bitaw ka di nagita katak doon ba Na ba? ayaw pa buto istorya Bahala kung ka. kabalo ko nga dugay ra kagalaway nako pero sorry, bigyan ko mo to ang may istorya nga nasa ilain. Kabalok ko nga dagay mga gadul-dul niya, pero ay nako, bigyan ko mo to. Bahala kayo, di ka mo to. Basta kayo mo na magulat lagi hapon ko.
Ayaw na pagulat. Kaya kanay mong dagway, di gina kapasar sa ko. Bisa pag mura kag turko. YR. Walay ar. Sorry gyud kayo. Pwede ba hawa na bi? Kay nanawag na siya oh. Uy, niya na. Nanawag na siya. Maadto na ko. Uy, niya na. Nanawag Uy, na akong boyfriend. uy, niya na.